Good morning guys. Pagkakaroon guys ni ako sa panimalay sa kong igsuon sa kanlusong. Ni atin kunuhay ko ang ni og birthday guys. Wa ko magtuog daghan day kay siya bisita. Kay sa una good guys, kami mang pamilya ha karon daghan na siya mga kauban ato makita ni siya dili ko hilig. Walay ko kaloy ako nagipuniya. Walay ko kaloy ako nagipuniya. Ilang pagmamapagin ko sa iyakan. Patay ng pagpating narunsan sa wala may bilis hindi ako ipinta sikat na nagulog ka na ako pinili mo sa aking buhay sa iyo nangandoy na laman nangandoy na tapos na patay ang kumakalipo sa hudyanan. Patay ang pagbating na lunsan sa mga luha. Wala na'y hiling kinapuhin. Sa kata na buhay ka na akong pinili. Sa aking bukan sa iyo nalangoy na laman nananoy mata ko sa Salamat sa mga kapuringil paling sabot. Happy birthday! Akong mainitong pasalamat sa sa pag-birthday sa akong igsuon nga si Lini Dahang sa iyang ika 50 years old. Salamat bunso nga niabot pa ta ni aning idara. Og ingon man nga to sa ako ang mga amiga nga niya po di ay aning dapita na tapok sab sama ni Ma'am Nimpa, ni Ma'am Josephine og ni Gaulio Junior Sandoval og ni may Nova ni kinsa pa ni wa na mo kailan ning uban og ingon man sab sa pag abot sa iyang one and only one girl daughter sa iyang anak nga si Catherine. Mao pa jud pag-abot guys og mao jud ni ako ang gipaabot pod kay aron makauli nako. Gikan pa ni sa Mindanao guys hantod sa Cebu ngadto sa Tagbilaran. Tuwa laging tawo na narbaho murag ngadtungan ni siya sa Cebu, sa Mindanao o Tagbilaran, Manila. Mo niyang mga ruta guys. Ambot kung sa trabaho ning bataa guys. Basta kay doon na siya ay isang nga trabaho.
Nalipay ko kaayo guys kay daghan kaayo ang mga nagpaluyo niya guys sa iyang mga friends o kadaghanan gyud ni guys mga kababayan-an. Tagsaray makitang lalaki ani guys puro jud babae. Iyang mga suod sab guys. O nalipay po kog dako guys kay nakita nako ang igsuon nga arang lingawa. Arang enjoyan niya guys. O kasagaran dyan ni guys, mga tapok-tapok sa mga madulas family yan ni guys. Mga kaapuhan, mga igsuon o mga igagaw. Salamat usab sa mga kauban nga mihatag sa ilahang mga presentasyon alang sa birthday sa akong igsuon guys. Og dili na lang nako tagsa-tagsaon og pasalamat guys sa mga bisita guys og akong gumaingon daghang kayong salamat. Bye bye.